ka abukado sa among silingan pero unsaon man di jud ko kabalo mo katkat. Mao gini akong giatngan guys, makama bunga sa kamunggay. Pwede sad nimo gisahon, pwede sad nimo siya isagol inutan. Kani. Kaulan. Nagpasalamat sa jud ko nga siling uwan kaya nga akong harbisanas kamunggay. Grabe sang tubo. Niya buwak sa kamunggay kani. Pait lang yun siya. Kung imo pala binan din siya guys, puros kamunggay pait kidang inuutan. Pait. Pero akong idea ni guys. Wow, kamunggay na guys, gikan na sa silingan guys, pinangayo ha, pero gihatag na guys ha, dili na pursahan nga hindi pangayo, pursa gihatag na nila guys. Yan, nindot kayo guys, oh, guwapa kayo. Yan, ang dala sa guwapa sa guys, nindot kayo guys. So yan, nindot kayo guys, oh, may alugbati pa guys. So mana guys, atong utano na guys, sa amin guys, Bisaya o utan guys, mana guys ang pinakanindot utan, Bisaya. Yan, nindot kayo guys, oh. Yan. So guwapa kayo, tagas pa kayo na. So ato na sa mga palengke guys, palito nimo guys, mahal na guys. Yan, oh, yan, mahal na kayo. So kani barato ra kay hinatag man. Yan, ito na guys, oh, yan. Sige na guys, isulod tani yan sa atong bahay. Yan do, yan. So na okay, saka ta guys, so lisod ng dalan guys. Kung anak guys, oh, yan, pasensya na guys, marami kayong mga balde, oh, kita galon, ano, oh, may bike pa na ako guys. Yan, saka ko guys, yan, pultahan, yan, mga nang pultahan guys, oh, iblagay na to sa lamisa. Yan, so, oh, nindot na kayo guys, oh, guwapa kayo. Yan, so guys, panorin nyo. Hello guys, magulos tagkamungan guys para bili malaos nih. Itu plastik ayun naman naman nabutan ito kamunggay ni guys, daghan pa luson ni daan para diba kamunggay lang yung tan. Atras ang nag-sponsor aning kamunggaya, wa pa puli nga akong naong nang sila kong pangayong adto. Kuyawan ko guys ba kanang adto na ko dito, padadaan akong punuan kay patamnon ko. Murag wa pa gyud ni kuan akong pangayoanan, wa pa puli sa akong naong. Ani palito ni dire kamunggaya, mahal na ni. Salamat day kayo ha, Flores. Morning tag-iya sa kamunggay nga. Maurag gini akong kuananan dito. Kada hatod na ko sa karne nga utang kada semana, mao sa di akong mada. Lipay sad kay ko kay akong nga batos nga gagmayng bata, mangita jud kamunggay. Mangita jud sabaw. Rasad kay kamunggay ang ihatag kani alugbati 15 daghana gid in town nga tagpila naman taong kilo ani sa carbon guys. Gihagad di ko sa mong silingan 50 ko lang ang kilo nya kani gihatag gid in town. Nagpasalamat sa taon ko guys, oh, amo pud ning hagpaton ron man sa kamunggay kay isulod sa plastic panwit sa di guys na akong sangig sa gawas, pinanong sa namo, lamasan, fights na. Ano bahala sa imong sagol? Familiar discarte ani guys. Kaya akong mga sakop, di bigsad mamili usudan. Nani guys, daghanan ni siya, isod sa din ako sa plastic, kanya isod.
Dili ra nako kausahon usod guys oy kay kuan man. Ano siya guys, gusto ni mo plastic. Dahil man higto nimo. Don, dili gid siya malaos bisan pag maabdag siya usa ka semana. Frisco gyapon ang imong pag-utan, walay baho. Dili para anang kuan guys, baka nang iugsok lang sa tubig niya. Man mga laro, mga laro siya kani ana niya baho pa imong utan, mura bili na frisco. Pero kani guys, dili jud na kag picnic guys. Mana mo haros ang isa plastic na kuan sa rep. Okay kaayo. Apay daghan guys oh. Apay daghan. Abunda kay Miss Kamunggay ron. Adlaw oh. Kay tigyo daghan na. Bunda kay sige ka ulan. Salamat sa Diyos nga siling uwan kaya nga akong harbisanas Kamunggay. Grabe sang tubo. Ani guys kani. Pakapinan pa gid ani guys oh. Lami man ni guys kani. Tanaw ni mo murag batong pero mo ni iyang bunga. Bunga sa Kamunggay. Pwede sad nimo gisahon, pwede sad nimo siya isagol in utan. Kani. Kani akong pinaka-paborito guys ay kani mo. Kani. Kani ba kani? Lamian gid ko ani niya buwak sa Kamunggay kani. Pait lang yun siya. Kung imong palabinan din siya guys, puros Kamunggay pait kita nimong utan. Pait. Pero akong idea ni guys kay igo-igoon na ba na kung Kamunggay kung akong tubig sad. Kani, igo-igoon sad ako kung tubig. Kani oh, masabol mo ko ani niya kay kuan to ba siya. Gagmay pa ba? Linghod. Pero lami ka siya guys. Dili ka ulan na mo guys. Nagbubuo saba-saba. Dili ka ulan. Imutan guys. Subscribe. Sana. Mark po muna guys. Tuwas sa mga guys. Follow mo guys. Tunay pa po lang. Mga guys. Bin. Jolly. Makita na ninyo guys ha. Kani guys, mamis na guys, mangita din sa Kamunggay kana. Kana, dili kay sa utan guys. Nagpasalamat sa di ko ng mga bataa nga. Naka-timing ko ba nga di man mili og sudan. Ari na sa ko sa Lugbati guys ha. Okay. Naamay ni continue sa Kamunggay. Ay ngani guys oh. Dagko. Nindot ka iyang kuan dahon. Na may area na katamna, pwede na itanong. Dito ni guys, nanghagad pa siya sa iyang okra. Nya maluim taong kumukuha guys kay ang bunga tag 5 pa ka buok. Kanilang sa yun guys, akong gikuhan kanya. Alugbate. Lami kay siya bisahon. Lami siya guys bisahon. Pero pinaka-idol kay nina ko guys sa kuan gulay. Kuan ni murag ang dahon sa kuha kay bati lagi akong yuta niya wa kay ko area ba. Uning nagsigil na jud ko pangayo guys. Sa patawon ko li akong sinig pangayuan. Usay mauwal ko mangayo siya na lay mga agda. Wagka nagnaon guys. Wagka nagnaon. Depende rin tayo na diskarte guys no. Kanang hello guys. Basta ka mga makidhalubilo sa mga silingan guys, madaghan jud kay mo agda nimo. Ali diri guys, ali diri napay avocado guys. Ibong kay ko na kumpat ka ng avocado ha. Pupul na. Tungkol sa kadaghan guys, ato sang sagulag ka ng kape ba? Mga pisad ta. Saging. Ting-uwan maron guys, ting-uwan. Saging gardaba. Snack guys. Daning paniudto ba?
So, dugay-dugay dyan yung mga guys. Daghan na. Tano ni namo. Parang Let's see. Let's see. Kanta nagharos na awa. Huwag gutom. Ayaw din mo kalimut ha, subscribe sa akong bana dahil si Mark Pakunla sa iyong YouTube channel. Please subscribe. Kanang utan sa akong ugangan guys, mauwa ko usahay guys kay lasaw man guys nya, mauwa lagi taon ko guys nya, ilay hilig man pinalatok ni amo ang taon guys. Duha ra jud ka klase ngun aning usay pa jud sangig ri jud kamunggay nya, mauwa ko mga daba. Kasi sila hilig mangod sila og kanang kalabasa, talong, yun ana. Nya kami guys, naana daman tayo maginaani guys nga pinubre. wala lang pili. Wala jud mi pili ani guys, oh. Kani. Ingon ani sad akong mga anak guys, sama sad sa akong bana og ako nga walay pili. Ingon ani ba? Nagpasalamat sa migdak ko. Pila na niya siya kaadlaw guys, oh. Kani di man ni nakuhot doon guys. Ako sana siya i-divide kung pila ka putos akong kamunggay maupod akong isagol. Ni guys, awa. Palitan ni. Ana siya guys. Pangkuan lang good guys. Pang sagol-sagol ba nga. Dili puros kamunggay. Ni ato lang ni itanong kay maikog kasi pangayo ba basig mapulan. Kani may pinakadali ay mabuhi guys. Kani dali siya mabuhi. Hindi na rin yung kapamto lang. Sinsya na guys ha kay tingog yun sa uwan guys. Tingog sa uwan, kusog kay uwan. Nag-start alas 12. So kani oras sa mahuman. Ani kada malong bati guys oh. Na. Kapalit ko sa kong silingan sa balig 30 guys no kay dili din ani kadaghan diri na kutob ang 30. Na. Tungod ang kilo ani sa carbon guys no kay tag 80 ang kilo ani siya. Kay silingan man ko no gipahangyo ko atong pagkapalita. Tag 50 ra ang kilo. Guys, hindi na kilo. Kuan man guys. Kusog na ulan. Yes.